Hello mga kasisoroy. So sa dili pa kumubasa mga kasisoroy sa pulong sa Ginoo karong buntaga tugote nga tugutan ako sa Ginoo nga magampo usa at tagaan ko niya kaalam to anoint us, to anoint sa nakadungog sa maong pulong mga kasisoroy. Father God, in the name of Jesus, thank you so much for today. Good morning, Father God. Ani ako Ginoo mabasa sa pulong sa Ginoo, tagay ko kaalam, tagay ko kadasig sa pagbasa, sa pag-share sa ubang mga tao. Anoint the Lord to share the good news to other people, Father God. Ang salamat Ginoo nga nining adlaw doon ako kay gayonan sa pagsulti sa kusog nga imong gipambit kanako og sa imong gugma. Daghang salamat Father God sa imong pagkamaygin sa imong